Pipila ka mga residente sa sitio St. Vincent, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City, nagsuka kalibang. Sagad sa dadangat sa hospital, mga gagmayng bata. Ani ang report. Kagahapon lang na-discharge sa Tambalanan ang 7th-month-old baby girl ni Caroline Linares, kinsa nakasinati og hilanat og kalibang sukad pa ni adtong Sabado. Nakasinati usab og pagpanakit sa tiyan ug pagkalibanga ang iyang 12 anyos nga anak. Naulian ra ang maguwang. Ang kani kay nadagi na siya sa doktor kay nanglaom naman ang mata. Matod ni Caroline, distilled water man ang giinom sa iyang baby girl ug purified water usab ang gipang-inom nga tubig nilang mga hingkod na. Apan ang doktor nga misusi sa iyang anak miingon nga posibleng tubig ang hinungdan. Busa nagduda sila nga ang tubig sa deep well nga gamiton nila sa panimay ang posibleng hinungdan. Mabarog sa tubig siguro ni. Usa nga tubig? Kanang niya sa deep well ba? Ano man mo din na inyong gamiton sa Kanang hugas og plato, kanang mag-anog kanon, kanang pagkilis ba? Gawa sa pamilya ni Caroline, ubay-ubay usab sa iyang mga silingan ang nakasinati og pagsuka kalibang. Ang 1-year-old baby boy ni Virgie Parilla karong adlaw lang na-discharge sa Tambalanan, human magka-LBM. Samtang nagpaalim pa sa Tambalanan ang usa ka tuig nga manghod ni Clyde Magdadaro. Basig sa tubig daw, anak kong nurse adto sa doktor. Wala ang tag-iya sa deep well diin magkuhaan og tubig ang mga residente sa sitio St. Vincent. Apan matod sa caretaker ni ini, di siya makatuo nga ang tubig sa deep well ang hinungdan sa pagsuka kalibang sa mga residente kay matagbuan nilang butangan og chlorine ang tubig. Gani 5 ka tuig na kining nag-operate ug kini pa ang unang higayon nga may mga nagsuka kalibang sa lugar. Mapunto gid nato nga si Dipwell mo'y nakasala, mutabang gid mi sa maong nahitabuan karon. Wala pa'y tatawng ihap kun pila gayud sa mga residente sa naasoing sitio ang nagka-LBM kay wa pa'y giluwatang detalye ang mga barangay health workers ug city health workers nga nagpakisusi usab sa dapit kaganihang buntag. Wala pa usay giluwatan nga pamahayag ang City Health Officer sa Lapu-Lapu City nga si Dr. Agnes Cecil Realiza, kabahin ni ini kay matod niya magpaabot pa siya sa report gikan sa mga health workers. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.